Kabalo mo guys. Ang kanang uyab-uyab. Ug mga mauyab na gani mo. Kurot din yung kwarta. Mga nag-load yung uyab. Cash kayo nagkwarta na yung uyab guys. Ako pa ninyo. Ano mo panguyab? Palori lang ninyo. Para mapudroy gyapon mo. Abi niyo guys. Ang kanang uyab. Kaas na sa gasolina. Bisan pag-imbus na sa gato, bisan bukid man ha. Iba mo ko, nagkita ka karon. Iba mo ko nakita ka karon ha. Nakita man ka karon. Ay ko bang ignore din taon. Uy kay ay uyab ta. Ug uyab ba ta? Tagaan ta kag load. Pero og magkauyab na ta. Just pudoy ko. So ana na siya guys. Ay gimo pag uyab-uyab gid. Pag uyab-uyab ka na pili ang babae ka nang dili kwartang ipangita ka nang og dili materials. Kanang ipangita ba ka nang ang imong paghigugma ba? Ana ra na siya. Sunas ba? Di ba kol?